Bilang. Saan ka diha? Lagi ka. Painit baka tungod bagit sa iro. Nguti ko bi, nguti ko bi. Iro dili. Kator kay ko ulo. Dili ba kator kayo? Ah, pangoto ni ka. Wapon mo bok eh. Kator kay ko ulo labing nguti po talab oy. Yun na kayo masig mo. Pang-relax ba panghapon? Pag rock and roll na. Parang indro. Lagi na kayo rock and roll manatok ka na. Ano nga ba? Lagi. Cheese gun mo na. Burrito na ako. Eh, ako ko to. Surang ba karon? Unsa maron? Lain di siya. Lainan po. Mo mo nang kaon na kanta. Gangis guru ng ganta. Hapon. Sabay ra guru ba? Intro guru. Sa man di man ang masabtan oy. Unsa? Speech. Unsa? Dili, gigidala lagi malas na na. Sige mas.